Isaias 22. Kini ang giingon mahitungod sa walog sa panan-awon. Nganong nanakaman kamong tanan sa atop sa kabalayan ug naghudya ka ug nagsaba? Wala mamatay sa away ang inyong mga sundalo. Nang layas ang inyong mga pangulo apan nadakpan sila nga wala gani makagamit sa ilang pana. Bisag layo ang ilang gilayasan, nakit-an o nadakpan gihapon sila. Busa miingon ako, ayaw ninyo ako tanawa. Pasagdi ako nga magpatulo sa pait nga luha. Ayaw na lang kamo paghago o paglipay kanako. Kay gihilakan ko ang kamatayon sa akong katawhan. Kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan nagtakda og adlaw sa kaguliyang ug kapildihan ug kasamok didto sa walog sa panan-awon ug masuhon ang mga kota sa atong syudad ug may singgit sa pakitabang didto sa kabukiran ug ang mga sundalo sa ela mga bot nga magkabayo ug ang uban magsakay sa mga karwahe nga sangkap sa pana. Ang mga sundalo sa Kir andam na sa ilang mga taming. Nalukop sa mga karwahe ang tabunok nga kawalugan sa Juda ug ang mga sundalong nagkabayo maoy misulong sa mga ganghaan sa Jerusalem. Ug nalumpag ang kota sa Juda. Niadtong adlaw gikuha mo ang mga hinagiban gikan sa balay sa lasang nga gibutangan niini. Ug nakita mo ang daghan nga mga buslot sa kota sa Jerusalem ug gikan sa ubos nga linaw gitigo mo ang mga tubig ug gihap mo ang kabalayan sa Jerusalem ug unya gipangguba ug gigamit mo aron paglig-on sa kota. Ug gibuhat mo ang usa ka tangke sa tunga-tunga sa duha ka kota aron ipatubig sa karaang tangke, apan wala ka modangop o magtagad sa Dios nga maoy nagplano niini kaniadto pa. Niadtong adlaw awhagon sa Ginoong Dios nga labing gamhanan ang mga tawo sa paghilak o pagbangutan, sa pagpakiski sa ilang ulo o pagbistig sako. Apan magsadya o maglipay hinuon sila o mag-ihaw silag mga baka o mga karnero o mag-ing nanay. Hala, mangaon o mag-inom kita, total mga matay raman gihapon kita. Giingan ako sa Ginoong Dios nga labing gamhanan, dili o gayod pasayloon kining ilang sala samtang buhi pa sila. Ako ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, may oy nagsulti niini. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios nga labing gamhanan. Adtoa kining tinugyanan nga si Sebna nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari og ingna siya. Si kinsa ka man nga nagbuhat ka maglubnganan alang sa imong kaugalingon din hinining pangpang? Hibaw-i nga ilabay ka sa Ginoo bisan paggamhanan ka. Gunitan kaniya og ituyok-tuyok og ilambuyog ngadto sa patag sama sa bula. Didto mamatay ka tupad sa mga karwahe nga imong gipasigarbo. Ikaw nga nagpakaulaw sa banay sa imong agalon. Palagputon ka sa Ginoo gikan sa imong katungdanan o gikan sa imong nahimutangan. Ang Ginoo miingon ngadto kang Sebna, niadtong adlaw paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim nga anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong bisti ug baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Juda. Og isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya'y moabli niini og walay makasira. Musira siya niini og walay makaabli.
Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit daw usa ka ugsok ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Apan ang iyang banay mahimong palas anon ngadto kaniya. Sama sila sa mga kaldero o tasa nga gisab-it diha sa ugsok. Niadto unyang panahona ang ugsok nga giugbok sa lig-on nga dapit matumba og mapukan ug mao kadtoy katapusan sa tanan nga gibitay sa ibabaw niini. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan.